Mayon buntag sa tanan. Alilaw sa Bernis, anay nagpiim sa kuha na tubagon daw nga nganong nagpahayag man ang simbahang Katoliko. May tungod sa lugar na dili langit o dili imperno na mao ang termino di pangalan sa simbahan at purgatorio. Ang purgatorio, papadayag simbahan, gugma kini sa Dios. Na yato makita na ang Dios sa iyang gugma sa katawhan, di siya gusto na malaglag ang katawhan. Kay kung tanaw na ito o basahon na ito sa balaang kasulatan, diya sa pinadayag, Kapitulo 21, verse 27, nag-iingon diya, walay makasunod sa langit ni gamay sila ni pamakak. Katong mga limpyo lamang. So, sa ato pa, dili di makasunod ang tao na ni gamay sila o pamakak. Asa man ibutang? Sa imperno. Ay, kumbaga sa ano, mag-will gani sa imperno, nga nung ibutang sa dito gamay sila. Muna, ang punto simbahan, una, kay ang purgatorio na kung atong tanong sa daan tugon o bagong tugon, giadto sa itong Ginoo sa bagong tugon. Sa 1 Pedro 3:19, gipatay sa lawas ang Ginoo, apan buhi siya sa espirituhan ng kahintang, umiadto sa mga kalag na nabilanggo o nagwali. Ang Biblia na ko gamit iksuon, kaya natin ba nung Biblia, naging hindi, umiadto sa mga kalag o nagwali. Una, pamalandong, kung katong giadto sa itong Ginoo, imperno pa to? Ang imperno, dili. Ang imperno, wala na ikagawasan. O kung i-adto sa Ginoo, langit pa ang langit, dili sa bilangguan. So, sa ato pa diha, ang authority simbahan, gigamit ang Mateo 16:19, naghihatag sa tungunong Santo Papa ng San Pedro, na kung sa itugot ng sa yuta, itugot sa langit. Ang idili sa yuta, idili sa langit. So, sa ato pa diha, makita ang termino ng naghihatag simbahan, na maukining lugar na dili langit, dili imperno. Na mao ang purgatory, means limpyuhanan. Hebreanon 1:3, purgasyonis konpikatorum. Naasya mabasa. O gato sa itong Ginoo, ang mga bilanggo sa unang panahon pa na nangamatay na. Kung itong talawang diha, sa balaang kasulatan, 1:3. Kay, bisit unsa ipangalan ninyo, unsa yung tawag diha, unsa ng lugar, ang simbahan, igamit ang authority, hatag ang termino. Na mao ang purgatory. Kaya ang simbahan man ang may muhatag og mga authority pagtulunan o doctrinal di simbahan. Una, di na makita na ang Diyos gugma. Kaya kung dili pa gugma ang Ginoo, ng tanan tao, kung walay pasaylo, kung walay mga ano, paglimpyo sa ilang mga kalag na nakasala, automatic imperno siya. Muna, diha mga isoon, kung atong inahinayon, susihon yun na to, sa itong pagtuon na dili lang kay Katoliko o magtotoo simbahan ang ipasabot diha na naa sa lugar na dili lang ito din pero na ang purgatory. Kung dili, unang punto simbahan aron masabta sa tanan na ang Diyos gugma, una ang Diyos gugma. Dito makita o ang Diyos sa iyang paghustisya, Salmo 7:11, ang Diyos hustisya o mataro na maghukom. Dili sa sama sa atong batas diri sa kalibutan na nasa gitawag na petty crime, heinous crime. Ang petty crime gamay na sala. Ang heinous crime ba ito, mga sala na nagsunog na mga balay, nagpatay ng mga tao, nanugos, uban pa mga karumaldumal na krimen mo lang gitawag na heinous crime. Diha ang simbahan na po'y gipadayag na ang sala na po'y kabugaton. Nagitawag ang simbahan, naitermino ang simbahan, nagitawag kiniog kining binyalsin, na binyalsin min gamay sala, mapasaylo pa na sa Ginoo. Apan na immortal sin na di na mapasaylo. Pasampo ka ng binyalsin. Katong giingon si Pindad 21:27, ni gamay sala ni pamakak, di makasun sa langit. Sa ito pa, dili siya makalaglag. Kung may panahon, dili man ta perfecto, tao raman ta, na mamali ang tao. Mula di ang punto iksuon, kung atong tanawang, na kanang binyalsin, sama sa atong barangay, di pa lang pwede mapasaylo. Ang tao na nanguha o sa kalubi, mapasaylo pa diya sa barangay. Pero heinous crime, dili na mapasaylo, kaya na may balaod, na naon sa ikahimtang na silot,
araan ng tuhana. Muna ang mortal sin, muna ang mortal sin na gipadayag na kung imong sala bugkad kayo labi na kanang giingon sa Mateo kapitulo 12 bersikulo 32 na ang sala sa tao mapasaylo apan sala sa Espiritu Santo nung ka mapasaylo ning kalibutan na o sa umabot na kalibutan sa to panay sala na mapasaylo no pwede sala na dili na mapasaylo muna diag so katong tanawon asa man ni gibase sa balaang kasulatan kay walay pagtulunan ang simbahan na wala gibase sa balaang kasulatan unsa may gipasabot diha sa 1 Juan kapitulo 5 verso 16-17 nagiklaro niya kung makita nimo ang isa ka magtutuo na nakasala na dili mo sangput sa kamatayon iyan po siya og matag ang basag kinabuhi sa Ginoo apan kung ang tao makasala na mo sangput sa kamatayon dili na siya mapasaylo muna diha igsoon sa purgatory ang simbahan ay mga gitawag na kining pagampo sa mga kalags ng mga igsoon. Muna, wala magampo ang mga Katoliko sa mga patay na lawas sa itong mahisungon sa kalag giampo na tulid to sa itong langit ng amahan arong pinagi siya ang grasya o kalooy sa iyong panabang. Kaya ang Diyos na ganoon mulaglab ang muluwas. Kita makatabang lang sa itong mga kaigsuunan. Yan muna sa Jude 1:22-23 na kitang tanan isip mo totoo diya sa Ginoo makatabang tagluwas pero hindi naman luluwas. Muna ang kitibukan mga isuon, nga nung gibase na ako ni sa kining mortal si Binyasin, kaya ang punto ani, ang purgatory, ang nagtermino una, balikon ako ang simbahan, o ka nagugma sa Dios. O dilit lang kay mga Katoliko ang nalia sa lugar na dilit langit o dilit imperno. At yung mga nagtuo sa Dios, sa kaluoy sa Dios, sa gugma. Inala. Muna natin yung pag-ampo sama sa itong mga isuon na may panaw na diya sa itong langit ng amahan. Mugani ang simbahan ay idungag lang ako natay itawag sa November 1 o November 2. Ang November 1 o November 2 so, ang November 1 para sa mga kalag na mga santos na gideclare simbahan. O ang November 2 mo sa mga isuon na may panaw na nasa langit. Una, mali po yung interpretasyon nila na ang November 1 sa bata, ang November 2 sa matigulan, dili siya. Kundili sa mga santo sa gideklar simbahan ang November 1, huwag ang tanang mga magtutuo, di simbahan na nasa langit na. Muna di egsoon, umingon ta na, Brad, asa mo na mabasa? Mabasa na ito sa Sira, Kapitulo 7, versikulo 33. Kung saan may giingon niya. Pamighatagong sa mga buhi, apan ayaw kalimti ang mga namatay. Sato pa, tata o glaro, charity manghatag da sa mga buhay. Apan, dili ito kalimtan ang atong mga igsuon na namamatay. Muna igsuon, kung atong tanawon, ang terminong purgatory, ipadayag simbahan, igamit ang authority o nasa balaang kasulatan. Salamat. May buntag sa tanan. Peace.